Pausamis City yung Misamis Occidental, gusto magtanong ka nato karon pinaagi sa Facebook page o YouTube channel sa AONC. Kumusta mo? Maayong adlaw. Ako si Dazzle Humatigson. Kini ang Pausamis today, Enero 10, tuig 2023. Sa ato ang mga headlines. Traffic light system gipatuma na sa kadalanan sa Osamis. Mayor hindi may panawagan sa katawhan. Ordinansa nga naghatag og tax relief sa gagmayng mga negosyante sa Dakbayan, giduso atol sa Sangguniang Panglungsod Committee hearing. City Beat Office may pagawas og schedule alang sa anti-rabies vaccination, deworming og neutering ning bulan sa Enero. Asinso Administration mugahin og pundo alang sa mga purok roads. Asinso Osamis Administration padayon sa pagpanalipod sa peace and order sa Dakbayan, pinaagi sa lig-on nga koordinasyon batok sa kriminalidad ug illegal nga mga buhat. LTO Osamis naghatag pahinumdum sa mga motorista kabahin sa paggamit sa traffic lights sa syudad. Dakong pasalamat gipaabot sa usa ka nanay tungod sa kapin sa 200,000 pesos nga hospital bill sa anak nga gi zero. Ania ang detalye sa Osamis today. Traffic lights system gipatuman na sa mga kadalanan sa Osamis. Mayor hindi may panawagan sa katawhan. Ania ang report. Up and running na ang unang upat ka may traffic lights sa upat ka may intersections sa Dakbayan nga kabahin sa first phase sa traffic light system project sa Osamis City. Disyembre 31, 2024, subay sa saad ni ini, una pa moabot ang bagong tuig, malipayon ni pahibalo ni Mayor Indy Waminala ngadto sa tanan, ilabi na sa mga Osamizon nga nagsugod na pag-operate ang una sa 8 ka mga traffic lights sa 8 ka mga intersections sa syudad nga anaa ang mahimutang sa PLDT Chicken at Atihan Don Anselmo Bernad Avenue intersection. Ug sa 7 pa ka mga intersections unya sa Dakbayan nga naglakip sa Des Appliance Don Anselmo Bernad Avenue, Jollibee Main Rose Pharmacy Rizal Avenue, Mang Inasal Rizal Avenue, GG Mall Burgos Street, Jollibee Laman Circumferential Road, Golden D Intersection Circumferential Road ug MCOR Best Bike Circumferential Road intersection. Pasabot ni Mayor Indy nga tungod sa mas nakadaghan nga masakyanan nga nagbiyahe sa makadalanan sa Dakbayan, nagkalisud alang sa mga traffic enforcers ang pagmando ug pagdumala sa trapiko, hinungdan nga migahin gayud og pondo ang Asenso Osamis Administration alang sa traffic light system sa syudad alang sa mas maayo nga pagdumala sa trapiko. Pagka Enero 4, wala lang maglima ka adlaw human mag-operate ang PLDT Chicken at Atihan intersection, sunod nga naplastar og nagfunction ang Des Appliance Don Anselmo Bernad intersection. Gisundan sa Mang Inasal Rizal Avenue pagka Enero 7 ug ang pinakaulahi ang Jollibee Main Rose Pharmacy intersection pagka Enero 9. Sayang post kani atong Enero 4 sa dihang gipaabot sa publiko ang pag-operate sa traffic lights sa Des Appliance intersection, apan uban niini ang 1,142nd traffic violation nga nahimo sa mga motorista sa pagsugod sa pag-operate sa traffic lights sa PLDT intersection. 1 traffic light and in just a matter of 4 days. Gipaklaro ni Mayor Indy nga ang konseho sa Dakbayan uban sa pagpanguna ni Vice Mayor Simplicia Neri uban ang City Legal Team sa pagpanguna ni Attorney Sam Norman Fuentes ang kasamtangan nga nag-review sa mga ordinansa sa trapiko sa Dakbayan aron masuta kung aduna ba'y kinahanglan nga himuon
dayon nga mga adjustments. Panawagan sa mayor nga ang Asenso Ozamis Administration naghimo sa tanan nga makaya niini alang sa pag-asenso sa dakbayan apan gikinahanglan usab ang kooperasyon ug tampo sa publiko. Giangko ni Mayor Indy nga tinuod nga nag-adjust pa ang tanan niini nga bag-o nga sistema. Mao gani nga wala pa gitiketan ug gipamulta ang mga traffic violators. Giistoryahan ilang. Apan nang hinaot ang mayor nga sa panahon nga makumpleto na ang mga traffic lights sa dakbayan, makasabot na ang tanan sa paggamit niini. Awhag ni Mayor Indy, magtinabangay lang ta para sa asenso. Awag nato sa tanang mga motorista nga mo-cooperate lang gayud sa mga balaod at trapiko aron magpabilin nga luwas alang sa tanan ang atong mga kadalanan. Ug bisan tuod na baguhan ug nag-adjust pang tanan, importante nga magtinabangay ta alang niini nga kabaguhan para sa kaayuhan sa tanan alang sa padayon na Asenso Ozamis kanunay Asenso Ozamis. Ordinansa nga naghatag og tax relief sa gagmay nga negosyante sa dakbayan na igiduso atul sa SP Committee hearing. Gitutukan ni Leon Chumidalio ang maong balita. Ania ang iyang report. Sa gipagayon nga committee hearing sa mga miyembro sa sangguniang panglungsod sa siyudad sa Ozamis ubos sa suporta sa mayor sa dakbayan Atty. Henry Indy Waminal Jr. adlaw Miyerkules Enero 8 tuig 2025 nga nagtuki sa proposed ordinance nga naghatag og business tax relief sa mga tagiya sa sari-sari stores o karinderya eatery owners sa dakbayan. Ang maong kalihukan gitambungan sa importante mga partisipante apil na nini ang nagkalain-laing mga kapitanis sa barangay sa Ozamis, pro-business entrepreneurs, sari-sari stores o karinderya, eateries owners, Filipino-Chinese Chamber President John Kerwin C., Ozamis Chamber of Commerce and Industry, Ma'am Ilvitan, Office of the City Treasurer headed by Julie P. Nafikit, Integrated Business Permits and Licensing System headed by Rotisa Grace Uwano o Ozamis City Legal Office. Ang punto sa ordinansa mao nga ang dili mula pa sa 300,000 nga gross sales matag tuig ug ang ilang total capitalization dili mula pa sa 20,000 pesos. Gipasabot kini nga bisan pa man dili pa kaayo dagko ang kita apan kung ang ilang kapital dako, mamahimong maka-employ og trabahante og sementado ang establishmento, kini wa nag-exempt tungod kay nagpakita kini og katakos nga magtukod og negosyo. Diin dugang pasabot ni Konsyal Roland Dinque Suizo Jr. Imagine na to kung 821 atong kita karong adlaw, exempted ta or dili. Kung 821 above ang atong kita kada adlaw, kana lang close or gingon ni majority floor leader nga kana pinaka close or pinaka honest nato nga pag-declare sa atoa. 821 ba atong kita karong adlaw, taas or mubo? So ang amo ang gustong i-qualify is katong 821 below ang kita kada adlaw. Unsaon man nga ma-appeal sa exemption ubos sa ordinansa kung maaprubahan na kini. Alang sa mga gusto nga ma-exempted sa ordinansa, ang proseso sa pag-apply og business permit magpabilin. Apan kung ang mag-apply para sa exemption, kinahanglan i-attach ang litrato sa tindahan kauban ang gross statement sa income. Kini nga litrato kinahanglan kuhaon atubangan sa tindahan, ipakita ang sulod sa establishmento og pamatud-an sa barangay kapitan nga mao gayud kini ang dagway sa negosyo. Tag-iya sa establishmento o residente sa mong lugar, diin naglakip usab ang pirma sa kapitan niini. Bisan pa man nga required ang pagkuha og business permit og pagbayad sa regulatory fee, dako kini nga makapagaan ngadto sa mga gagmayng usamisnong negosyante tungod kay zero business tax na kini. Giskutan usab ang kalabot sa mga guidelines niini. Lakip ang Section 5B diin pag-clarify alang sa tax relief. Matod pa sa ordinansa, kinahanglan nga ang mga sari-sari store o karinderya eatery owners walay laing linya sa negosyo o giapil usab sa pagtugot ang exemption kabahin sa mga gipangtaod nga piso wifi o piso tubig. Section 5C diin mao safeguard sa ordinansa. Nagkanayon nga ang tax relief ihatag lamang sa mga sari-sari store o karinderya eatery owners nga dili sakop sa usa ka existing franchise. Dugang pa ang negosyo kinahanglan pamiliun
unoperated ug kung maka-hire na og empleyado nagpasabot kini nga dili na angay ma-appeal sa exemption. Ang Penal Provision Section 6 nagpaklaro nga ang gross statement sa income kinahanglan insakto o close to accurate. Kung masakpan nga layo ang ipakita nga amount atol sa pag-post audit, mamultahan ang negosyante, makansila ang business permit og mapasirado ang establishmento. Gipasabot ni Konsyal Attorney Marcelian Marstafayan nga kini usa ka panalipod alang sa mga negosyanteng nakauna-una og dautan apan matod pa niya sigurado siya nga ang mga negosyante sa Dakbayan dako og suporta ngadto sa local government unit kon LGU o SAMIS. Base hatod na ideas o bang negosyante nga mga sapian negosyante nga ilan lang bahin-bahinon ilang negosyo kana 10,000 lisan ato dito dapat para di na bayad buhis. So ato nang klikayan ani mo ang ordinansa di na matabo. Of course we presume nga ang katawan sa SAMIS labi na negosyante na suporta na gyud sa atong LGU sa Sinso kay pagsugod namo sa 19 amo na sayran sa una nga daghan negosyante nga wala gyud motukoy tinuod. Pero karon amo na nakita nga ang negosyante mituk-an tinuod. Doos tinuod ay lang gross sales nga isang nagamay depekto dili exact accurate good pero doos sa tinuod. And we are already satisfied with that. Kung dito na LGU basta ayun nag-clear nga gross sales doos sa tinuod. Ang giduso nga ordinansa nagtuyo sa pagtabang sa mga gagmayng negosyante sama sa sari-sari store o karinderya eatery owners pinaagi sa paghatag og zero business tax apan gipahinuman nga kinahanglan sundon ang mga guidelines og tinuod nga datos ang ipresentar sa gross income og hangyo nga kini dili abusaran kay usa kini ka pribilehiyo ngadto sa tinuod nga nanginahanglan sa padayon nga pagserbisyo og suporta alang sa tanan. Ang team Asinso Osamis Administration ubos sa liderato ni Mayor Attorney Henry Waminal Jr. nagpadayon sa mga proyekto o inisyatibo nga nagtan-aw sa kaayuhan sa mga Osamis noon alang sa pagkabot sa gitinguha nga pag-asinso. Alang sa Osamis Today, ako si Leoncio Medalio. Salamat Leoncio. City Vet Office may pagawa sa schedule alang sa anti-rabies vaccination, deworming ug neutering ning bulan sa Enero. Ani ang detalye. Sa padayon nga paningkamot ni Osamis City Mayor Attorney Henry India Waminal Jr. aron masiguro ang kahimsog ug kaluwasan sa mga residente sa Dakbayan, ang City Veterinary Office padayon sa paghimo sa anti-rabies vaccination, deworming ug neutering sa mga binuhing hayop sa nagkalain-lain nga mga barangay sa syudad. Alang sa tuig 2025, may pagawa sa schedule ang City Vet Office ubos sa pagdumala ni City Veterinarian Dr. Evelyn Sunico ug pinaagi ni City Veterinarian 4 Dr. Lourdes Calyao alang sa bulan sa Enero nga naglangkob sa libreng mga serbisyo sama sa deworming alang sa mga dagkong hayop, anti-rabies vaccination ug neutering kun pagkapon sa laking binuhi nga mga iro ug iring. Kini nga programa usa ka mahinungdanong inisyatiba aron mapalambo ug masiguro ang kahimsog sa binuhi nga mga hayop ug malikayan ang peligro sa rabies ug pagdasig sa katawhan nga mahimong responsableng pet owners. Ang musunod mao ang schedule alang sa anti-rabies vaccination, deworming of large animals and neutering of dogs and cats gikan sa City Vet Office alang sa bulan sa Enero 2025. January 14, 2025, Barangay Mulikay, anti-rabies vaccination and deworming of large animals. January 15, 2025, Barangay Embargo, anti-rabies vaccination. January 16, 2025, City Vet Office, neutering of dogs and cats. January 22, Barangay Gutukan, Idiot, anti-rabies vaccination and deworming of large animals. January 23 to 24, City Vet Office, neutering of dogs and cats. January 28, Barangay Sangay, Dako, anti-rabies vaccination and deworming
deworming of large animals. January 30, Barangay Aguada, anti-rabies vaccination and neutering of dogs and cats. Ug January 31, 2025, Barangay Kapukaw P, anti-rabies vaccination and neutering of dogs and cats. Kining inisyatiba o sa kapadayon nga paningkamot sa pagpanalipod sa kahimsog sa binuhi nga mga hayop sama sa iring og iro, pagpugong sa rabies pinaagi sa pagbakuna ug pagkapon aron malikayan ang sobra nga pagdaghan sa populasyon sa mga iro ug iring sa syudad. Gihangyo sa mga pet owners nga magpanuter o magpakapon sa ilang mga binuhi nga iring ug iro nga mobisita daan sa opisina sa City Veterinary nga naa mahimutang sa second floor sa Ozames City Public Mall sa wala pang schedule ni ini aron mapasabot ug mahatagan og giya kung unsay angay andam alang sa ilang binuhi. Una pa ang pagnuter o pagkapon. Kini nga programa nagpakita sa dedikasyon sa Asenso Ozames Administration sa pakigbatok sa rabies ug pagpanalipod sa kahimsog sa binuhi pinaagi sa deworming, pagkapon ug anti-rabies vaccination nga naghatag proteksyon sa matag komunidad ug nagpalig-on sa kooperasyon pinaagi sa lokal nga panggamhanan nga masiguro ang usa ka himsog, luwas ug responsableng komunidad. Asenso Administration mugahin og pundo alang sa mga purok roads. Ma-report si Adoni Dicena. Kung hisgutan ang mga provincial o barangay road, partikular sa Dakbayan sa Ozames, halos simentado na kini. Apan giatiman usab gihapon karon sa Asenso Administration ang hangyo sa katawhan nga unta mabuhatan og mga bag-ong dalan ang mga sityo o mga purok aron sa tuyo nga mas mapasayon pa ang access road sa mga kaigsunan nga anaa sa hilit nga mga dapit. Sa buhay namanong pakikinabi ni Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan alang sa unang arangkada sa tuig 2025 nga ang gipangayo lang sa administrasyon ni Mayor Indy Waminal nga suportahan sa mga residente labi na sa mga tagiya ug yuta ang mga lugar nga pagahimuan og dalan. Nasayod ang tanan kun unsa ka aminungdanon ang duol nga access road dili lang sa mga residente nga mas komportable ang pag-agi apan bisan pa man sa pagpamaligya og yuta alang sa bisan unsang katuyuan, pagpa-energize sa Muelsi 2 ug pagkutahi sa mga communication lines. Apan bisan pa man sa dakong kalambuan sa mga kadalanan sa kabarangayan sa syudad og mga pasilidad sa barangay sama sa multi-purpose building, barangay hall, daycare center, health center o mga covered court, nagpadayon gihapon ang pagpundo sa barangay alang sa uban pang mga proyekto nga gipangayo sa barangay sama sa water system, pinaagi usab sa mapadayonong suporta ni Congressman Ando Waminal o sa probinsya ni Governor Henry Sevilla Waminal. Muna yung programa, labot sa mga infrastructure sa kabukiran nga at mga roads sa barangay. Di naman mga barangay roads, purok roads na gihangyo sa kapitan, mga purok na. Kung kita mo purok roads na gihangyo. So, covered cost na naman, halas tanan. Na po kung ando suporta sa mga health stations, mga bagay health stations. So, napidag yung mga barangay roads na kamulpang ga-offer? Ang mga barangay roads, manuman kita lang. Ang gihangyo sa matong barangay, ilang purok na, mga roads, dalan ba? So, muna yung patagad. Kung dako-dako ang kailangan sa katedad, sa mong mga dalan, hutar man ito ni Kubinsaan do. So, daw kayo ikatabang atong congressman o gawasan na napot na probinsya nga sige po ka na nasputar na sa Ozames. Alang sa Ozames Today, Adoni Dicena reporting. Salamat Adoni. Asenso Ozames Administration padayon sa pagpanalipod sa peace and order sa Dakbayan pinaagi sa ligon nga koordinasyon batok sa kriminalidad ug iligal nga mga buhat. Nibalik alang sa report si Leon Medalio. Aron mamintinar ang kahusay kalinaw sa Dakbayan sa Ozames ug dili na gayud mubalik ang kani kahimtang sa syudad nga nahimong sentro sa illegal nga droga o kriminalidad. Ang kinatibok ang pwersa sa Asenso Ozames Administration ubos sa pamunuan ni Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. uban sa padayon nga paningkamot ug suporta sa amahan sa probinsya, the very hardworking Governor Attorney Henry S. Waminal ug ni 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando
ando waminal migasto sa milyones nga pundo alang sa mga programa o proyekto ingon man sa suporta sa lokal nga kapulisan nga naningkamot og nagtrabaho aron mapaayo ang kahimtang sa peace and order sa dakbayan sama sa paghatag og mga patrol cars og motorcycles pagtukod sa usa ka state of the art command center nga adunay top of the line CCTVs alang sa komprehensibong monitoring sa mga estratehikong lokasyon sa syudad o dali nga pagkasikop sa mga malapason, pagpahimutang sa mga police substations o outpost, suporta sa logistics o guban pang mga lakang aron masiguro ang seguridad o kaluwasan sa dakbayan. Usa pa sa dugang nagpalambo o nagpauswag sa kahimtang sa peace and order sa dakbayan, mao ang lig-on og maayong relasyon tali sa Asenso Osamis Administration, kapulisan o guban pang nalambigit nga mga stakeholders nga may lig-ong koordinasyon alang sa mas dali o epesyenteng pagresolba sa mga insidente o krimen sa syudad sa Osamis. Napamatod-an kini sa baguhay lamang nga nakumpiska nga mga kontrabando sa sigarilyo sa Labo Airport Checkpoint Martes, Enero 7, tuig 2025 sa may alas 4 ang taknas kadlawon. Diin nasita ang usa ka container van nga aduna expired nga rehistro o illegal nga mga kargamento nga naglangkob sa 23 kadagkong kahon o 30 kagagmayng kahon sa smuggled cigarettes nga adunay street value nga miabot sa 2,458,000 pesos. Nagmalampuson kini nga operasyon sa lokal nga otoridad pinaagi sa ugot nga determinasyon sa mga sakop sa kapulisan sa Osamis sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Harvey Avellanosa o gilabi na sa kooperasyon sa Second Provincial Mobile Force Company kon PMFC sa Misamis Occidental pinaagi sa hingpit nga paglatag og mga programa nila Regional Director Police Brigadier General Jason De Guzman, Provincial Director of Misamis Occidental, Police Colonel Romel Maglio, Second PMFC OIC Force Commander, Police Major Mark Green Lagura, o gingon man ni Second Provincial Mobile Force Company Deputy Force Commander, Police Major Dennis Tano sa pagpalig-on sa tanang operasyon sa checkpoint alang sa pagpanilipod sa rehiyon patok sa illegal nga negosyo, bisan unsang kadudahang kalihukan o sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga utlanan sa rehiyon aron mapadayon ang kalinaw ug kahusay sa syudad ug probinsya. Awag sa mga katawan nga adunay plano nga mubuhat o muhimo pa lamang og krimen o illegal nga binuhatan nga dili na lang gayud magtuga-tuga o himo dinhi sa Osamis kay ang mga sakop sa kapulisan sa dakbayan o sa probinsya andam nga musikop sa mga malapason o mopasaka og formal nga kaso aron masiguro ang hustisya o kalinaw sa dakbayan. Gipasalamatan ni Police Major Mark Green Lagura si Governor Henry Swaminal, Congressman Ando Waminal ug Mayor Indy Waminal sa ilang suporta. Gibutyag niya nga ang maayong koordinasyon tali sa lokal nga kagamhanan o kapulisan naghatag og kalampusan sa operasyon nga makapahapsay ug makapasiguro sa kalinaw sa probinsya. Alang sa Osamis Tsuri, ako si Leoncio Medali. Salamat yon sa LTO Osamis, naghatag pahinumdum sa mga motorista kabahin sa paggamit sa traffic lights sa syudad. Aniya si Glenn Ray Huluna alang sa report. Ang Land Transportation Office, LTO Osamis District Office sa ubos sa pagpangulo ni LTO Osamis Chief Salome Navarro nagpaabot og pahinumdum sa tanang mga motorista bahin sa istriktong pagtuman sa traffic light signals labi na karon nga gigamit na kini sa dagkong kadalanan sa syudad. Ang paggamit sa traffic lights nagpasabot sa mas moderno ug organisadong sistema sa trapiko sa Osamis aron nga malikayan ang disgrasya o masiguro ang kahapsay sa dalan. Gi-highlight sa LTO ang kaminungdanon sa pagsunod sa mga traffic rules aron nga maprotektahan ang tanang road users. Mga mahinungdanon nga patakaran sa traffic lights. Red signal, hunong sa klarong linya ug hulaton ang green light. Flashing red signals, hunong ug mosabay lamang kun luwas na. Yellow signal, pag-andam sa paghunong kay musunod ang red signal. Flashing yellow signal, magpadayon pero magamping ug magmatngon. Green signal, pwede nga moagi apan siguraduhon nga walay pedestrian o magmatngon sa intersection.
flashing green signal magpadayon pero magamping gihapon. Si Ozamis LTO Chief Navarro nanawagan sa mga motorista nga magmatngon o magmatinumanon sa mga traffic rules. Ang pagsunod sa traffic light usa kayawi aron nga malikayan ang mga aksidente sa dalan. Hinaot nga magtinabangay kita sa paghimo sa Ozamis nga luwas ug maayong lugar para sa tanan nga mga road users. Sigon pa ni Ma'am Salome. Nagpasalamat usab ang LTO Ozamis sa suporta sa mga motorista ug sa lokal na pagagamhanan ubos sa asenso o Ozamis administration ni Mayor Indy Wominal Jr. alang sa pagpaila sa mas disiplinado ug organisadong sistema sa trapiko. Ang implementasyon sa traffic lights giila isip usa ka dakong lakang alang sa kaluwasan ug hapsay sa transportasyon sa syudad. Alang sa Ozamis Today, kini si Glenn Ray Roluna. Dakong pasalamat, gipaabot sa usa ka nanay tungod sa kapin 200,000 pesos nga hospital bill sa anak nga gi-zero. Si Mary Melody Reyes. Alang sa Good News. Dako kay kong pasalamat ining programa ni Mayor nga gitabangan ni. Pait kayo mag-iyak magumamoy. Emosyonal upo ang mapugi ni Nanay Lucea Valenzuela, 63 anyos, residente sa Barangay Karangan ng Dakbayan, na may paabot sa iyang dakong pasalamat ngadto sa Asenso Ozamis Administration human ang iyang anak nga si Jennifer Valenzuela, 43 anyos, na operahan sa Misamis University Medical Center kun MUMC tungod sa seryosong kondisyon ni ini na obstructive jaundice secondary to impacted cholelithiasis. Ang nahisgutan nga sakit usa ka kondisyon diin ang bile duct nga mao ang usa ka serye sa tubo nga agianan sa bile kung likido nga gihimo sa atay. Adunay pagbara tungod sa mga bato nga naipit ug nagpugong sa normal nga pag-agos sa abdo nga moresulta sa pagdalag sa panit ug mata. Ako si Lucia Valenzuela, nagpuyo sa Barangay Karangan, Ozamis City. Then akong anak si Jennifer nga Valenzuela nga na-operahan, na-admit sa maong hospital sa MUMC. Na-admit mi og 18, pagka 19, operahan dahil siya ma'am alas City sa imedya sa buntag. Kay apiki na gyud siya ma'am, na nagilo na iyang mata. Nang gikuan sa bato, 2 ka buok, dahil tulutanan ang nakuha. Matod pa ni Nanay Lucia, dugay na nga nag-anto si Jennifer sa gibati ni ini nga sakit. Tiing sa pagtuo nila, nagikabuhi lamang kini. Apan sa paglabay sa pipila ka panahon, sumala pa niya na matikda na lamang nila ang kalit nga pagdako sa tiyan ni ini. Pipila na lamang kakutsara iyang makaon ug adunay higayon nga maglisod kini sa pagtulon sa iyang kinaon maong nakadesisyon siya nga ipa-admit ang iyang anak. Gali, mausap ang gisugyot sa doktor sa dihang nakita ang komplikasyon ni ini. Dugay na siyang tabangon ma'am, kanang mura siya kanang buka ni ang dughan ma'am ba, then amo din pisit-pisit sabi na mo gikabuhi lang. Sus karon kay nadugay ana ma'am, kabal man yang diri ma'am, kaon na lang siya 2 ka kutsara, dili na ya kaya pagid matulon, umanang ingko nga day, kanang do magyud tay laing mahimo day, pa-admit na lang day, kay miingon man ang doktor ma'am nga, katong gipa-check up siya nga pa-admit jud, kay ug di ka magpa-admit, gusto ba ka nga naay mahitabo nimo, kay na-infeksyon naman siya ma'am, kang nagilog yun siya ma'am. Si Jennifer, usa ka single mom nga adunay 3 ka anak ug nagtrabaho isip barangay health worker sa Barangay Karangan, walay igo nga kita aron mabayran ang iyang hospital bill. Hinungdan sa dakong kaguol nga gibati ni Nanay Lucia, maayo na lamang pinaagi sa Asenso Ozamis Free Hospitalization Program nga gimugna sa Team Asenso Administration nakip sa hugot nga paningkamot ni Mayor Attorney Henry Indy F. Wominal, ingon man sa ligong suporta ni Governor Henry S. Wominal ug 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando F. Wominal na zero balance ang ilang hospital bill nga nagkantidad og 226,557 pesos o 43 centavos. Mga anak niya narapod sa mo, arapod na siya niya. Alipay rapod ko niya nga nagtrabaho siya sa barangay, isag ko ana ara sa masweldo, na po siya sweldo sa natawag yun siya single mom. Unang ingko nga, dahi pa opera na lang dahi kay
naapat kay tulog ka mga anak. Nagkinahanglan pa sa imong tabang. Pagkakita na ko sabil nga pretend ako ma'am. Sus pretend yun akong guulam ma'am wa ko'y tulog. Pag ko katulog ana ma'am stress kaay ko ma'am. Kuan 226,000 ma'am. Man ko mangita ana ma'am sa kadakon. Sus wa gyud ko'y kadangpan. Gisiro gyud sa ni Mayor Indy ma'am. Sa pagkakaroon, anaala sa maayong sitwasyon ang anak ni Nanay Lucia nga si Jennifer. Human kini malampusong na operahan ug nagpadayon sa pag-recover, diin matod pa sa inahan. Muna karon daghan kayong salamat nga naulian na siya ma'am. Then nagpasalamat yung ko sa Mayor ma'am sa mga programa niya nga gitabangan mi ma'am. Sa padayon nga pakiginamit kang Nanay Lucia, nahibalaan nga dili lamang ang iyang anak ang nakapahimlo sa tabang gikan sa programa. Apan siya mismo usab natabangan sa dihang na-admit siya ni adtong Hulyo 2024. Sa po ko natabangan aning kuan ma'am programa ni Team Asenso ma'am. Natabangan ko ma'am, na-admit ko atong July. Gitabangan jud ko, ira po kong hurot akong bill sa lapit gali to ma'am. Operahan man po ko sa kuan. Kaduha ko silbi ani ang ako ug ang akong anak. Tungod sa kalipay nga nabati ni Nanay Lucia, emosyonal nga gipaabot ang iyang pasalamat ngadto sa 3 pillars of Misamis Occidental. Sa dakong tabang ug pamatuod nga ang dakbayan sa Ozamis padayon nga nagkabot sa tinguha niini nga pag-asenso. Nang dako gyud ko pasalamat ni Mayor nga gitabangan mi among bayronon. Ug wala si Mayor ug si congressman ug si gobernador ug Team Asenso wala gyud mi. Wala gyud mi ma'am. Salamat sobra way kabutangan sa akong kalipay ma'am. Asenso na ba ma'am? Ay, asenso gyud ma'am. Sobra ka asenso ma'am. Si Nanay Lucia Valenzuela ug Jennifer Valenzuela pipila lamang sa libuan ka mga pamilya na natabangan ug nakabenepisyo sa Asenso Ozamis Free Hospitalization Program na nagpakita sa solido ug ligon nga pagserbisyo sa mga namunuan sa dakbayan ug lakip sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Subay sa hugot nga panguganan niini diin ang matag misamisnon, magpuyong malinawon, malambuon ug malipay. Alang sa Ozamis Today, ako si Mary Melody Reyes. Salamat umalang Ozamis sa hihatod ka nato. Ingon nga sa serbisyo publiko sa Asenso Ozamis Administration, pinaagi sa Asenso Ozamis News Channel, ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry India Wamanalo Jr. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages. Kung Ando Waminalo, Attorney Indy Waminalo, Asenso Ozamis News Channel. Please subscribe to the official AONC YouTube channel. Diin makita sa ninyo nga nakastream live ang mga programa sa AONC. Ozamis Today is also on replay sa DXHP FM ay 90.7 Bay Radio. Sa ngalan sa kitibukang AONC team, Yonsho Midalio, Bernal Lexon, Adoni Di Sena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Makjul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela Mecarante, Mary Anne Lumapas, Xander Delito, si Glenn Ray Ruluna sa Misamis News Network. Ako, si Dazzle Humotikson. Idaghan salamat. Padayon Asenso Ozamis, Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental.